Primero Nephi, Kapitulo 4. Si Nephi mipatay ni Laban sa sugo sa Ginoo ug unya mikuha sa mga palid nga tumbaga pinaagi sa usa ka laang. Si Zora mipili sa pagkuyog sa banay ni Lehi dito sa Kamingawan, mga 600 hangtod 592 BC. Og nahinabo nga nakigsulti ako sa akong igsoon nga mga lalaki, nagingon, kita mabalik pag-usab nato sa Jerusalem o kita matinuod anon sa paghupot sa mga sugo sa Ginoo. Kay tan-awa siya gamhan pa kay sa tibuok yuta niyana ngano nga dili man nabaw pa sa gamhanan kay ni Laban og sa iyang kaliman o gani sa iyang napulo kalibo. Busa kita moadto kita magligon on sama si Moises. Kay siya sa pagkitinuod na mulong nato sa tubig sa pulang dagat. Og sila nabihan nato og nari. Og ang atong mga amahan nakaagi ikikan sa pagkabihag sa uga nga yuta. Ug ang mga kasundulohan sa Paraon misunod og nangalumos sa tubig sa pulong dagat. Karon tan-awa kamo nahibalo nga kini tinuod o kamo nahibalo usab nga usa ka anghel misulti kaninyo. Busa magduha-duha pa ba kamo? Kita mo ato ang Ginoo makahimo sa pagluwas kanato sama sa atong mga amahan. Og mo laglag ni Laban sama sa mga Egyptohan. Karon sa diha nga ako makapamulong niini nga mga pulong, sila diha pa sa kasuko o mipadayon pa sa pagbagumbon. Hinoon sila misunod kanako hangtod miabot kami sa gawas sa mga pari sa Jerusalem. Og niana og ana nga pagkagabi og ako misugo kanila sa pagpatago sa gawas sa mga pari. Og sa diha nga nakatago nga na sila, ako si Nephi mikaman mang nato sa sulod sa dakbayan og mipadulong sa balay ni Laban. Ug ako giubanan sa espiritu, wala masayod sa sinugdanan sa mga butang nga ako mobuhat. Bisan pa ni ana ako mipadayon og sa nagkaduo nga ako sa balay ni Laban, ako nakikita og usa ka tawo og siya namulupog sa yuta sa akong atubangan kay siya nahubog sa bino. Og sa diha nga ako miduol kaniya, ako nakikita nga Laban kinii. Og ako nakikita sa iyang espada. Og ako mihubot niini gikan sa sakkuban. Og ang puloan niini usa ka lunsay nga pulawan. Og ang pagkahimo niini hilabihan ka maanindot. Og ako nakakita ang suwab niini mahalawan nga asero. Og nahinabo nga ako nagpugos pinagi sa espiritu sa pagpatay ni Laban. Apan ako maingon sa akong kasing-kasing, wala pa gayud matahibo nga ako nakapaagas og dugo sa tawo. Og ako mikulo og hinuwat nga ako dili na lamang mopatay kaniya. Og ang espiritu miingon kanako pag-usab, tanawa ang Ginoo mitugyan kaniya nganha sa imong mga kamot. Oo, ug usab na sayop nga siya mitungha sa paghunos sa akong kinabuhi. Oo, og siya dili
maminaw sa mga sugo sa Ginoo ug siya usab nakakuha sa among katabangan. Og nihimno nga ang Espiritu miingon kanako pag-usab, patya siya, kay ang Ginoo mitungan kaniya diha sa imong mga kamot. Tanawa, ang Ginoo moputay sa mga dautan aron sa pagtunhay sa iyang maturang nga mga katawhan. Maayo pa nga ang usa ka tawo mamatay kay sa usa ka nasayod nga mokunhod og mamatay tungkod sa pagkawalay pagtuo. O karon sa diha nga ako si Nephi nakatungod niini nga mga pulong, ako nahimundom sa mga pulong sa Ginoo. Diin siya misulti kanako sa kamingawan, nag-ingon samtang ang imong binhi mohupot sa akong mga sugo, sila mo uswag sa yuta sa saan. Oo, og ako naghunahuna usab nga sila dili makahupot sa mga sugo sa Ginoo sumala sa balaod ni Moises. Gawas kon anaa kanila ang balaod. Og ako nasayo usab nga ang balaod nakulit sa mga palid nga tumbaga. Og usab ako nasayo nga ang Ginoo mitugyan kang leban ngari sa akong mga kamot alang niining mao nga hinungdan aron ako makakuha sa mga talaan sumala sa iyang mga sugo. Busa ako misunod sa tingod sa Espiritu o migunit kang leban diha sa buhok sa iyang ulo. Og ako miputa sa iyang ulo sa kaugalingon niya nga espada. Og human ako miputo sa iyang ulo sa iyang kaugalingon ng espada, ako mikuha sa mga saput ni Leban. Og ako misubob niini o gani ang matag tipig. Og ako mitaod sa iyang taming sa akong bataang. Og human ako mibuhat niini, ako miadto sa tipiganan sa bahandi ni Leban. Ug sampam nagpadulong ako pangingon sa tipiganan sa bahandi ni Leban, tanawa ako nakikita sa sunod kuon ni Leban nga nagkupot sa mga yawe sa tipiganan. Ug ako misugo kaniya sa tingon ni Leban nga siya makuyog kanako nato sa tipiganan sa bahandi. O gipakaingon niya nga ako mao ang iyang agalon, si Leban, kay siya nakakita sa mga saputs og ingon usab sa espada nga gipako sa atong batang. Og siya nakiksulti kanako mahitungkod sa mga katigulangan sa mga wedo. Siya nahibalo nga ang iyang agalon si Leban kanunay nga migawas mag-abi gabii uban kanila. Og ako nakiksulti kaniya ingon nga si Leban. Og ako misulti usab ngadto kaniya nga ako kinahanglang modala nga mga kinulit nga diha sa palid nga tumbaga ngadto sa akong magulang nga mga lalaki nga tua sa gawas sa mga parir. Og ako mihayo kaniya sa pagsunod kanako. Og siya nagdahom nga ako naghiskot sa kaigsunonan sa disimbahan. Og nga ako mao gayud sa si Leban kinsa akong gipatay, busa siya misunod kanako. Og siya nakiksulti kanako sa makadaghan mahitungkod sa mga katigulangan sa mga wedo. Samtang ako mipadulong sa akong igsoon nga mga lalaki nga tua sa gawas sa mga parir. Og nahinabo nga sa pagkita ni Leban
kanako hilabihan ang iyang kalisang, og ingon mang usab si Lemyo og si Sam. Og sila midagan gikan sa akong atubangan kay sila nagtuo kini mao si Laban. Og nga siya mipatay kanako og mitinguha usab sa pagpatay kanila. Og nahinabo nga ako mitawag kanila og sila nakidungo kanako busa mihunong sila sa pagdagan gikan sa akong atubangan. Og nahinabo nga sa diha nga nakita sa salukoon ni Laban ang akon igsuong nga malalalaki siya nangurog og modagan na untagikan kanako og mabalik sa dakbayan sa Jerusalem. O karon ako si Nephi usa ka tawo nga may gidak-on og may gitason ang pamarog ug usab nakadawat og igo nga kusog gikan sa Ginoo. Busa ako gunit sa sunugon ni Laban aron dili siya makadagan. Og nahinabo nga ako nagkisulti kaniya nga kon siya maminaw sa akong mga pulong ingong nga ang Ginoo buhi. Og samtang ako bihuy ni ana ko maminaw siya sa among mga pulong, kami mao luwas sa iyang kinabuhi. Og ako nagkisulti kaniya uban ang panumpa nga siya dili kinahanglang mahadlok, nga siya mahimo nga usa ka kawason nga tawo sa mata kanamo kon siya mukuyog kanamo nato sa kamingawan. Og ako usa musulti kaniya nga gingon sa pagkatinuod ang Ginoo misuko kanamo sa pagbuhat ni ini nga butang ug dili ba kita magkuig sa paghupot sa mga sugo sa Ginoo. Busa kon ikaw moadto sa kamingawan nato sa atong amahan, ikaw adunay dapit uban kanamo. Og nahinabo nga si Joram nadasig sa mga pulong nga ako misulti. Karon si Joram mao ang ngalan sa salukoon og siya misaan sa paguban sa kamingawan nato sa akong amahan. Oo, og siya nanampa usab sa pagpabilin uban kanamo sukad ni ato nga higayon. Karon kami mitinguha nga siya magpabilin uban kanamo tungod ni ini mao nga hinunggan nga ang mga Hudo dili unta masayod mahitungod sa mga paglayas nato sa kamingawan, basin pa unya og sila mo gukod kanamo og malaglag kanamo. Og nahinabo nga sa diha nga nakapanumpa na si Joram kanapo og ang mga kahadlok mahitungod kaniyang nawala. Og nahinabo nga kami milala sa mga palid nga tumbaga og sa sulugoon ni Laban og biya padulong sa kamingawan og mipanaw nato sa toda sa among amahan.